Uy, boss! Boss. Musta ang trade? Okay ra lagi niyo. Ah, grabe oh. Saka kay karon. Yay ka na. May kinabot ka, kaya gusto pa kong minaw di mo. Saan na? Ano yun? 24 kan ba? Bars challenge. bago na? Oh. Yay ka na. Sige, ito lang. Nindot ni pa, minawag gali. Pakinggan mo ang mga rema ng Bisayang rapper na di pa kilalang nagbabalak na makaangat Astang bisiya sa trabaho di jud kahonan Kano sa akaha makalingkawas Kanang ikaw rin magbuot sa imong oras Di man ta dato mamaling kamot ta Di ko hilig magsalig kay gikan ko diha ampo by work hard food Dili sige og lingkod Mas lami kong haguan ang mga gusto ni mong butang Just dream big bro and try your best Ayaw padala sa discouragement So down siguro kay karon Di man idili pariha ang tanang panahon Magubitaw nga halos tanan gisulayan Bisag pandemic ron Bay tanang pagsuway at ubang wala Kuy balak atrasan Permi kuni nga at bangan 24 nga barabay ako gitry nga suwatan Heto na naman nagbabalik Susubok ang lapatan na malupit na beat 24 bars challenge ay here we go I'm in the mood ba yes let's get it on Charga trilingual nasa di ko ani Tagalog Bisaya English ni pre Dugay ko na ni ginabuhat Ay sig patakag pasagad Nagasuon-suon kuno ko sa uban nga tawo Inani na jud ko sukad misulod ani nga bisyo May pagmaminaw na lang ka Ay sig pataka og istorya Kung wakay mind ang bagbay Paghilom na lang ha Daghan silag na hibalan Sa kadaghan di na masabtan Pasensya na bay lihay lang gamay Gusto ko og branded pero inokay Dili ko kwartahan ay pagkatihik Maong inig-amot gamay ragpitik Barog sa kaugalingon ay sigig salig Salamat kaayo sa nindot nga beat Mark Magkika kayo eh. Ingon bitaw ko nimo, kaya kayo eh. Sige, bira. Ano ba? Okay ra. Okay ra man naglayo. Ang emotion nang good para Okay, sure na sure. Hilom na lang ha. Daghan sila na hibalan. Sa gadaghan di na masabtan. Pasensya na bay, lihay lang gamay. Gusto ko branded to.